So sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Marilu. Sa dili pa na ako sundan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliw pagtugtog sa awit nga naguluhan. If I'm not in love with you. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Mandawi City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Marilo. Dahil ako'y chika ni mo. Unsa man na? Uyab namin ni Lucas. Unsa? Gisugot gito nimo nga pang chicks makaitong tawhan na. I know. Pero nahibawasan ko nga ako mo'y makapausap niya. Ay, ambot mo day. Bahala ka. Basta gisultihan na tikang gaan ha. Nga sa tanang lalaki nga nanguyab nimo, si Lucas mo dili ako bet para nimo. Mausap na lagi na siya, day. Salit lagi na. Marilo, anak. Nangutan na si tiya nimo kung ganahan ba kuno kang mularga dito sa Cebu. Adto ko matrabaho pa? Oh, mas mayo man dito kay na si trabaho nga pasudlan nimo. Unya sa man, okay ka? Kay akong sultiyas tiya nimo. Sige pa. Biyaan ko ni mo. Namo trabaho nga pasudan si tiya nako dito good. Nahibaw pud baya ka ha? Ang ganahan sa ko nga moadtog Cebu. Ganahan ko ato dito man trabaho. Mausad. Sige, pag-amping dito, ha. Pag-anay gihapon na. Okay. Pag-amping din ha? O niya, okay ra ka ining imong kwarto. Okay na kayo tiya, uy. May ikog mangganit ko nimo kay gikwartuhan pagit ko nimo. Huwag problema. Gusto na ko nga komportable ka, Marilo. Salamat kayo tiya ha. O ugba na yun, mga tutas opisina sa kong kaila. Siya mao'y magpasud ni mo og trabaho. Ay, kasakit sa akong likod. Takanan ako gitrabaho rin, uy. Late naman. Ang ano na naman pa man siya. Hello, Day. Day. Day, sakit kaayo. Ha? Ang si sakit? Ang gibuhat ni Lucas. Nasakpan ako ka na siya ilaing babay. Daan pa ko. Isultihan na pito ti kabahin anang tawhana. Gahi magugig kag-ugod. Wa pa gid siya mausap. Huwag sa pamigipaabot ni mo. Buwagi na. Para dili na ka mag-antog. Day, di na ako kaya. Mahal din ako siya. Bisag ingon anak siya. Oo. Naibaw masad ko nga mahal ko niya. Mao na paghihapon ako paglao nga mausap pagyan siya. Day. Ingon anak ginang mahigugma, day. Mao ba tiya? Makabuta gid ng gugmasa? Makasabot raod niya ka kung mahigugba na sad ka, day, Marilo. Na. Nag-focus pa ko sa akong pagtrabaho tiya, uy. Maong layo pa kayo sa kamatuoran nga mahigugma ko. Ayaw pagsulti, anak. Kay ang gugmara ba, kalit ra gyud ang moturok, ilabi na sa tao nga wa ni mo damaha. Tiya. Nanawag na sa Gia. Ay, pastilan na. Masig nanawag na sa ni kinagmaoy siyang uyap. Dili na sa nina ko tumagon, eh. Ay, takan man pa ako gustong buhaton sa akong day off. Pero gilaay man ko. Kumusta naman katay si Gia, no? Uwa naman may magchat-chat. Uy, hala. Uwa baka tumangluod na ako nga pila ka buwan na nga. Uwa ko matubag sa mga tawag. Akong tawagin, Bi. Hi, Day. Day? Nagluspad lagi ka nga naman ka. Ni ako sa ospital sa Cebu. Asa kang ospital kaya naunti ka? Pinakog, di na ako ni mo takton. Parang busy naman kay kasi mong trabaho ko. Sorry, nabisigit ko. Uwa ko kay bawo nga, nasakit day ka.
Dili na madaog kaya mo nga akong sakit, day. Kinuo ko. May nalang gani kay wa ko pasagi ni Lucas. Giubanan gid ko niya din sa Cebu para mapatambal. Hi. Love, may mabagpiyaan sa amin mo. May importante kong isulti ni Marilu. Nga nagutong nasuod na si mong utok. Kay ikaw na may masaligan ako nga binlan ako ni Lucas. Gia, ayaw ka binuang tiha. Seryoso ko. Please. Please, pag-date mo. Mas mahimutang ko kung may ibaw ko nga. Gia, dili na may tabo. Dili may magkauyab ni Lucas. Bisag kanina lang mo ilaas na kong hangyo ni mo. Please. Please. Bisag mag-date lang mo. Malipay na ko, ana. Dahi. Hilumon man dagay ka. Matod ba ni Jaya nga tabian gay ka? Hiluman ko kung katubang na ko mga tao nga dili ko kinahin. Marilo, naibaw mo kung nga wakay gusto nga magdita. Pero hapit na mawa si Jaya. May mo bag ato na siyang tumanan siyang gusto. Sige. Hello? Marilo, area si Jaya sa ospital. Karan na yun. Nga naman, ang sa manita po niya. Wala siya. Sa? Batian mo dahil, uy. Dagan ba tayo plano sa pag-uli, pero ngarugin ko na animan. Marilo. Panyo. Salamat. Lucas, awahin na kayo ko. Awahin na ko na yung mga skahimtang ni Gia. Huwag ko'y ayaw ka pag-aabigan. Huwag ko'y natabang niya. Madali ay pagsulti na. Naibaw ko nga wa maguna-una si Jaya na. Wala mo gawa sa iyong baba kundi ikaw na. Mauna siya din rin ako. Magsige siya gisgot mahili po. Ay ba akong importante ng duha siyang kinabuhi. Huwag nalipay siya nga miyatang duha siyang kiliran. Una siya nawa. Lucas. Nak, nangutanas diya ni mo kung may plano pa ba kuno ka nga mubalik sa Cebu. Huwag ko kay baho pa. Pero dili ko makabiha din eh. Nalubong na si Gia. Ug naibaw ko nga dili siya gusto nga muundang kas trabaho. Tungod kay nagbuol ka niya. Pa. Iniharagin ko nagsikikita. Pero tiligid ko makatuog. Ngayon na naog minisilo kasi kung araw orasa. Hello? Marilo, asa ka? Ni Asabay. Hubog ka? Pwede na ba kita? Please? Sakit kayo, Marilo.
Bisag sa una ko kamaam ang akong kaugalingon. Di mawa si Gia sa una-una. Hasta masad ka, Lucas. Dili pa ko makadawat. Sabi niyo, nagahay ko. Buutan kasi na ako. Tarong kayo siya. Pero ako rin siyang gibinuangan. Kapila ko nakasa sa mong relasyon. Nahitabo na. Dili na mo mabalik pa. Mo ngayon na ng pagbahay. Salamat isang pag-aniya. Gusto na sa day kung may bawag kang ako na. Magbilangan ng dagstorya. O bisag maminaw lang ni mo. Naara ko. Naibawa ko nga mo ni gikinahanglan na toron. Huwag na ginahanglan tasal sa gusa. Salamat. Ang uyab to ni Gia, anak. Opa. Nakabantay ko nga nagsigid na lagi mo ukuyog. Pasinugasan na po na padong, ha? Ha? Nga nang epektado bang ko sa kisulti ni Papa? O ganun magsige makukuna-kuna ni Lucas? Dili na ko ikalimot kabuutan siya. Pero nakasabot ako. Nga nung in love kayo si Gian niya. Oh. Ano nakasulti man ko ato? Na-in love na ko ni Lucas. I love you. Lucas, Kung natagan ako ni mo sa mong pagsalik, isaan ako ni mga... Mag-usap na ako, Marilo. pero uyab ka ni Chia. Wala naman siya. Huwag mo na gusto niya, di ba? Nga makasinabot ka. Nagkasinabot na ba kita? Pariha ba nga itong gibate, Marilo? Oh, Lucas. I love you too. So, kita na. Yes. Kita na. If I'm not in love with you, what should I believe? Bisag doon na pa'y pagduha-duha. Pero nahibaw ko nga makasabot og malipay si Gia namang Lucas. Sakto gidi ang gisulti ni Tia. Nga ang gugma, moturok ra ilabi na sa tao nga wa ni madama. Dinhi na lang kutob, og dagay salamat sa pagtagading akong tampong. More powers, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Marilo nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkalahan, If I'm Not in Love with You.